Makabalos na jud ko. Ihala, Kirara, gisugo man diay ko sa akong mama do, muuli na diay ko. Ako po diay, Kirara, gisugo man po diay ko. Gani. Uli na mi uy. Kirara, dili sa kaha kay mulakaw ko kay adto kog merkado. Sige ma, amping. Panilig diha, Kirara, kay daghan kayog sagbot ang atong tugkaran. Sige ma, bye-bye. Manilhig na diay ko, pero asa ka gibutang ni mama ang silhig ay? Ay, tuwa na day ang silhig wa akong kwaon. La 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 la. Kadami sa kong pamati ang buntaga. Uy, kondisyon man kay akong lawas. Lala, kasayong wa po dani akong mga amiga. Uy, wa pa gani ko magpanilid. Maria, Claire, sayuan ninyo oy, asa man mo? Diya sa inyo ha, magdulat ha. Naay mong mama diya, Kirara. Wala si mama to sa merkado. Ay, sige magdula ta. Sa may atong dulaon. Kuan, magpatindog-tindog taglata tapos ang mapildi ulingan niya baka unog iba. Sige! Indot na! Maria, unsa may pamaagi ani atong dula? Dali ra kaayo. Ang di ka patindog aning lata, mo'y pildi. Mo'y atong ulingan nya human pakauna na ning iba. Sige, nindot na, Maria. Isa lay pildi ha. Tan-awo na to ron kung ginsang mga naong ron, mga guba ron. Na, sugod na ta. Sige. Aniyon pagpatindog oh, tan-awa ninyo ha. Dili, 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 dili. Dili, dili, dili. Aniyon dili magyapon ha. Dili. Magpabalo mo patindog ilan ani. Dili, dili, dili. Hiplos raman to kaganina maong wala ni tindog kani ron ako ni tarungon. Dili, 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 dili. Sigurado na, Kirara, na ikaw ang pildi ron. Dili, tanawa lang. Dili, dili. Ah! Kita na ulit. Tawa mo, naa pa may balos. Dili, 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 dili. Nya Kirara, unsa naman ni ron, uling time. Ulingan pa, kakaon pag iba. Kirara, imuon ka na mo batang matibay ha. Napa dyan iba, Kirara oh. Nana, Kirara. Katawa lang mo kay makabalos lang ko ron. Tan-awo na to ron. Kung makabalos. Ani makabalos jud ko ron. Dili, dili. Yes, makabalos na jud ko. Ihala, Kirara, gisugo man diay ko sa akong mama do, muuli na diay ko. Ako po diay, Kirara, gisugo man po diay ko. Gani. Uli na mi uy. Nya wala pa mo ko kabalos, di kasana ninyo oy. Ya kay gisugo pa man diay ko, mabunalan ko sa akong mama. Gani ako pod. Nya na lang balos, Kirara. Unya na lang balos, mabalik Balik lang lang mi, mi. ha? Bye-bye. Kasan kayo mo, ayaw na mo balik diri ha. Pantay mo balik pa mo diri. Wa ka balos!